Kuhaon na sa ABS-CBN ba i-upload sa YouTube. Oo, good. Video ito nang inom ng tuba, oh. Ano? Kato. Ito nang inom ng tuba, video ito. Nag-video pa na oy. Ito nang inom ng tuba. Ito na pa ako. Oh, Kul. Baha na, Kul. Ha? Baha na. Agi na sa bitat. Tubig. Saka pa ni. Wala na, sobra na. Oh. Wala gaya na dia. Oh, pagi lang tubig. Ha? Kuhaon man na sa ABS-CBN. TV patroller. Tuba. Ina mo na yung nagkwento mo na yung nagkanal dito. Nag-record naman nagstorya. Mo gani. Ikaw storya. Oh. Tuba na nga. Bayanihan pa dire kay Tuba na nga. Tuba. Baha na kayo na yung lugar. Tuba ba din nga. Baha. May mong minum. Baha. Atay ka boy. Ipakita naman yung boy. Inom sa boy. May upop na taas man kayo ni pagka-oras.
Gini, shoot. Lagi sabi. Nausa si Faisal? I-open na plangka. Yan, lalagpot mo daw. Na. Kulitihan mo daw. Pwede mo itong hinalakay. Pwede mo itong hilak ni Amin. Basta si Amsay. Hilak. Ayaw ko ng plangka, adi na nakandugo ni mo. Sayang kayo. Hilak sige. Sa'yo, matay. Kaya. Hilak siya kayo. Matay ba? Ay, kita ka misa oh. Wala nga nang lugod, tidur. Tulungan ang baboy taga-bitak. Ang gamay ko, ang gamay. Tumay balay ba? Tumay balay. Ito kaya sa may simbahan, Jod. Ang ilang baboy, nasa kada. Wala na.